So, pag atubang ninyo sa SB, kung sa may inyong demand dito nga balik sa GIS, Unta mo ibalik pero insister man sila gumikan kay tungod sa kuan kuno. Tungod sa ni os-os kuno ang era daghan kuno gisudoan according to the municipal treasurer. aha. Ya, ano na wa tami mahimo ana kay So, unsa man ang inyong next nga buhaton ani? mo kuan lang Sergio nagsuwat man dito padaan niya ang Alexi padaan niya Vice Governor ug nabay kopya sila aning ilang ordinansa plus kuan kanang kapada sa isa og suwat ni gobernador wa pa na mo nung pud mo pirmahe kay medyo girap-drap untong Sir John wa na ko kay bawo kung sa ilang mga Pero as a resort owner, kay naman po kay resort, kami lagi mga resort owner unsay imong tan-aw ron, apektado ba? Ang apektado kay bisag moadto ka sa resort pagkakaron wa gyud tao moadto ka Boracay wa tao agong sakop gabantay sa global to ni uli na laman kay wa man di tao unya bisag moadto po ka sa Kinali ron wa gyud po tao kaya nga ila kong ambisyon ana ako para nako ba himo galing silang ordinansa ba kay as government development ang Kinali murag right sila mamukubrag 30 pero maratsada mo tanan ang mga private mga resort kay sa boundary man nila boundary lagi Utang. ang tanan ako kung kanang boundary sa tibuok Bohol akong gitan-aw murag andar ga kubra og highway bitaw kay kana kung highway highway. sa kag chocolate hills mas highway na mangubra sila as 100 ang ilang interest dito as government development. Dito sa complex mismo. Dito nya matupog ka og Sikatuna kanang gitawag nila Mirror of the World. Tuwa po na dito as highway og kubra. Wala sa kalsada. Was karsada tuwa na dito sa entrance sa. Doon na ba yung punto po, no? So, Wow, ano ko kay bawaan kay ako usap so ko sa ang tibuok resort nagkauyon gid mo sa inyong posisyon. ano may problema ana nga ibalik sa GIS wa man katay mo comment bahala ka sa sila mangubra ang amo comment tungod kay sobra ra kataas Dako-dako kay gyud. ang mga masa nga musuod sa anda mo balik tuas gindulman pa ingon Tinod gyud. I observe nga da Sabado Domingo ni stay ko og kuan ni stay ko og unsa na nga ni stay ko og ngadto ko sa kuan Bituon Beach Bunbun Beach sakto intact ila dito ang Bunbun Beach na environmental GIS sa barangay intact pa ilang kuan intact pa ilang mga kuan dito kay naay ga ready nga ambulansya sila lifeguard sa lungsod napapilay guard sa barangay. So diri kumusta man ang ilang napay backup nga emergency o pananglit mga turista na mahitabo? Napay mga taga-lifeguard sa Kinali, amo ko naman po may lifeguard. Sa inyo. Professor John. Pero mahalagi na. Sa may lifeguard ro, may tao. So, imagine bitaw no kung ibutay lang napulo mo 300 na dayon. Ang reklamo na mo katong taga Carmen, wa pa sila kay bawo nga 30 ang environmental. Hostila do. Isod sila o Global One. Ang nabayad nila 1.8, ang ilang krudo silang truck 1,000 ra. Dako kasi ibay ra mo igo ra nila bay. Di man resort sa public ang gi atuan nila dari mas Global One. Pero ang resulta adi ana mo tanan. Bagot-bot ang tanang mga mo sa mga resort mga guests nga mga mangligo ay tuwa punta sa resort owner manang usami sa ni comment. Pero may paminaw kung may mahimo. At least na may Well, anyway, kung pananglit mo request ang asosasyon ninyo og review sa Saguna Panalawigan, wa po sila ipahatag kay ang istorya receive lang. After 60 days kuno og di kuno ni tubagon sa panalawigan good as approved.
Ako kay bawa, pwede Pero need gid nag in writing tingali pod no mga ayo tas siyempre, at least na sila ay legal. Legal basis para din nilang isuwat nga legal basis nga palpak. o di matunong. Wa matulog kay 21, 22, wa matulog eh. Sa ikon, unda ang ilang gi-implement 2020. Unda ang ilang mga tarpulenda na di pangkuha. Yan naman, wa naman kadimao. Unda, nangulikta na sila, mura o ang atong basihan o basihan ni natong 21, 22, ang ilang koleksyon mura illegal Pwede. koleksyon kay wa mo sila mo sa ordinansa. Unda, matod pang Sir John, wa sila kanang IRR, wa sila implemental rule and regulation. Mao po ni sulti sa tourism. Nanisipyat sila ang ilang ordinance kay IRR, implementing rules. Na magid na dapat magkuyog mo na. So as of now kung ikaw pasultihon pwede ba atong hangyoon ang LGU nga moratorium ipasabot balik sa GIS samtang di pa matinaw ning isyu ha. Kay manawagan tang mayor o sa SB. Si Sir John gahapon murag doon na may plano nga mo kuan ni mo audience ni mayor pero tawagan una kay lisod magkayo o moadto ka dito di ka ma-entertain kay wa ka mo kay kuan Appointment. Resulta wa ka nito ba Sige. si Marit may nagtawag anak wa tubaga anang wa pud mi mga rin apoy plano sa John nga moadto lang kuno ilang bayo. Sige boys, kita karon lagi kay sa social media gyud daghan naman gyud ang nagpaminaw nato. Pertong kusugang Facebook. Unsay imong panawagan gyud sa atong mga opisyalis sa LGU bahin ani nga isyu? Kami igo ra mo comment ug kunin mi paminawon wa kunin mahimo. Pero og ato gyung sumadahon mas gusto ninyo nga mabalik sa GIS lang. Nya dakoy suggestion nga as is until pag abot sa kinali pwede ra pod og mudugang sila kay na ikural man ang kinali. Pwede ra musod sila dito mudugang sila 20. Pero wa man paminawa nila kan nila. Malang ito ilang mga rason. Kuwang ko no, poskon ang ira, daghan ko na silang gisunduan. Pero ang daghan nilang gisunduan as kinali. How about sa among mga resort? Hapa may among isuldo. Sa pa may among ibayad sa kurente. Asa pa may ipanuldo na mo among gabantay. Unya. Kurente mahal. Tanan gyud. Wala ginigingon po sa John nga buhi ang lungsod, patay ang resort. Wa po tayo mahimo anak kay kung atong klarohon na to, sila may nas power di. Kung di po sila maminaw na to, di maghuwat lang po tao.